Alam santos nga bukid nga makiaiton, gasang kinabuhi nga way kamatayon. Makalilipay matahong sulungon, ang panagiusap sa mga igsoon, bilihon daw lana nga nangaligyon, sa ulo sa pon, sa balang nga araw. Ang paghigugma alas sa isig kay ko, daw lakas na yamo, ginagayday sa Siyon. Ikaliarang santos nga bukid nga makiaiton, gasang kinabuhi nga way kamatayon. Gasang kinabuhi nga way kamatayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nanata sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa kalendaryo sa atong simbahan. Niya padayon tang gipahinumduman sa pagsugot o pagsunod gyud sa Ginoo, isip siya ang atong tinuod nga pangulo o magbubuhat o kaluwasan. Ato sang pasalamatan ang Ginoo nga nagmalampuson ang atong PYD or Parish Youth Day nga na-culminated na karon pinaagi sa misa kaganihang alas 4 kadlawon. Unya ato sang iampo ang atong mga leaders nga sama ni Kristo mahigugma o mag-atiman gyud sa kaluwasan sa katawhan dili sa ilang kaugalingong kaayuhan lamang. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit sa mga slots nga gigamit nato sa PYD, unya ang ato sang mga raffle tickets para sa ato mga projects, silang tanan nga nisuporta nato atong iampo hatagan unta sa maayong panglawas o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa huna-huna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad niining kalibutan nga nagkausab-usab. Tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, paanihion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga
ang katungod sa pag-abli sa balay ni David, siya'y moabli ni ini, ug walay makasira, musira siya ni ini, ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong ginungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan. Tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalingugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapahitason, gikan sa halayo. Ang imong kayo, Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon,
pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya, kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong maukaron ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Hunya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dayon ikaw, O Kristo. Ang gisentro sa ato rong mga pagbasa o sa atong ebanghelyo mao ang pagtukod sa simbahan. Unya ang nagpili og mga tao aron maoy mosugod pagtukod sa simbahan nga mulungtad hangtod sa wa nay katapusan mao si Hesus. Siya mao ang Mesiyas. Matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, mga igsoon, ang kaalam sa Dios lahi kayo sa kaalam sa tao. Nya way tao nga makasabot sa iyang pamaagi, wa say makatambag niya, wa say makabadlong niya, wa sad siya magkinahanglan og bisan unsa aron iyang gamiton sa pagbuhat og bisan unsa. Kay ang Dios gamhanan man kaayo. Lingi ako no imong tupad ingna mosugot kag ikay pilion sa Ginoo. Pangutan-a ba imong tupad ingna mosugot ka ikay pilion sa Ginoo. Ayaw gyud reklamo. Mo na niyam taroy gibutang diring santo kana si San Roque, ganubina man ang ato mga devotees ron dinhi niya. Naasad ang pilgrim nga istampa ni Sacred Heart, ang mahal na Birhen Maria, mga santos, ang atong patron, Santiago, niya, ang dinis atong ebanghelyo, si San Pedro. Ang Ginoo ginagpili nila, dili tao. Pero lagi, ang pamaagis Ginoo para iyang paambit ang iyang dako kayong gahom, dili gyud parihas atong pamaagi. Kinsa man ninyo dinhi ang moingon, Pader, di gyud ko mosupak sa gustos Ginoo, taas ang kamot. Ana batas. So kanang naangwa mo isa, mga yawanon mo. Kay ang yawa di man gyud mosunod sa gustos Ginoo, supak man gina siya. So ang dili iya yawa mosunod ginas Ginoo, pero ang mga yawanon managana ginagsunod. Tagaan ta mog second chance. Kinsa ang mosunod Dios gustos Ginoo, ta sa kamot. Alright. Rot-horot nag-isas kamot. Gamay na lay nahibilin nga mga yawanon. Naamang ko dayon tanang hunahuna nga, uy, lisod kay Pader, uy, lisod kay pagsunod sa Ginoo. Kinsa bagod natoy perfect. Ana. Wa man mangayo ang Ginoo nga perfect. Si San Pedro perfect di ay. Di ba? Ang iya lang gusto, musunod lang taniya. Ay na pagsigig hunahuna nga perfect ba ka, kaya ba nimo? Ayaw na. Kaya ang Ginoo gani mo pili nimo, siya sa mag-igo mo supply unsay gusto niyang imong buhaton. Parehara gud na ana nang litaron, ikaw napamantay utang nga dito sa Pikas Parokya, napatay utang mga 40 million pamantingalin atong bayronon. 70 man to akong gidaa diri. Mga 40 pa million. Sige, sugoon ti kakaron. Usas mga liktor akong ingnon. Brad, Alin akong ingnon. Brad, ikay bayad atong 40 million, Brad. Unsa may isulti ni? Ako kang gipili, Brad, pagbayad sa 40 million. Unsa isulti nimo? Alin? Nade kay 40 million. Wow. Moingon na, Pader, hindi na ako kaya, Pader, 40 million. Lisod mo gani ko, gani amo, gani ditong Bayronos, Corinti, gani. Ano. Mas short pa man gani ko. Nya, imo na nung ko pabayaro ng 40 million. Nya, kung maunay atong panghuna-huna, nga inigsugo sa Ginoo nato, ang ato dayong basihan, ang atong
kaugalingong kapasidad, maglisod tag sanong. Muna pag-ingon ni Jesus, Pedro, ikaw himuon akong bato, dinhi nimo akong tukuron ang akong simbahan. Si Pedro, uy, Lord, nausa ka diha. Muna nagatra ko, wa magikoy grado. Nya, ako imong tugyanan sa yawis langit, nga ang akong idili din hisyuta, idili sa dito sa langit. Kinsa gud taon ko? Wa gid tay capacity. Mura ra taog gabas. Kanang gabas ba? Nya moingon dayon ang panday, gabas ipaputol ni nako nimong ipatabas ni nakong tanang tabla nimo kani mga lamber, ipatabas ko ni nimo. Moingon ra ginang gabas, gamita lang ko. Kaya di ko nimo gamiton, wasa ko'y mahimo nga mag-ako dihay mo lihok-lihok gabas. Ang nindot di ay nga inig hangyo sa Ginoo nato, sugot dayon. Anang litan, Brad ingon ko niya, ignore na ko siya. Di ay kanang 60 million ako diri, ihatag ko nimo Brad Allen, bayari tong 40 million akong utang, niya ang sobra na imo na. Ang saman, sugot. Mayawan una. Sugot. Mag-ilong pa. Mao na ang usahay ma-failure ta diha. Ma-failure ta. Nya diha ang yawa mo invest og effort. Nga inigsugo sa Ginoo nato, ang ato baliba dayon kay ang atong ikumparar ang ato mang kaugalingon. Pero ang wa nato mahibaw nga inigsugo des Ginoo, hatagan ta niya og kapasidad, grasya nga sobra kaayo sa atong gikinahanglan aron matuman ang iyang sugo. Kana mo'y wa nato mahinomdumi. Ug wa sad nato matiman-i. So inigingon sa Ginoo nimo, higugmaa ang imong kaaway. Ayaw pag-ingon nga, kaaway. Ikaw dahil mo higugmas kaaway. Ang Ginoo mo supply ni mo gugma. Ang imo ra, yes Lord, higugmaon ko ning panuwayng dako. Pero ako lang ipagbuton, Lord, lami apat yun. Lami apat yun. Pero kay nagsugo man ka ako ni higugmaon. O sige, pagluto diha, nya pakan-an ang imong bana ug ang iyang kabit. Magluto ka. Kaagas imong luha. Saan? Sugo mas Ginoo. Luto ka. Pagpakaon nimo nila, unsa may resulta? Nakaamgo ding imong bana sa imong kabuutan, hasta ang kabit. Nangayog pasaylo niya, nagbuwag dayon sila. Niya ang imong bana nahimo nagyong buutan, naliminister pa. Niya ang gikabit ang lektor na sad. Di ba? Ana. Anad naman sad ka. Anad naman ka. Alutuan lang yapon nimo. Ana. Di ba? Wala, nahibuong na ka. Lord, di naman ko masakitan. Maluoy naman lang hinuon ko nila. Gisuplayan day kas Ginoo grasya. Ako bitaw giingnan man ko sa Ginoo, Dersiano, atimana ng imong parokya rong bagong giasaynan. Gubaon kayong atop ana. Gubaon ang mga kisami, porting daghanang way parkinganan, ana ang bell tower gubaon, ana way adoration chapel. Porting dakuan ning yutaan, napadihay kuyaw kayo nga kana ganing buta pumiro, sige na nagpangahog ang mga dapat diha, mahulgan ang tao, ana, patay yung maigo. Ana, wa pagi CR, kay CR diri ninyo, gubaon pa kay atop, murar kag niid-id sa lubi. Atimana na tanan, pagtukod ana tanan, napay inyong bangko da, gubaon kay tanan. Wa jud kumingon, Lord, kadaghan ba nito? Apa ko'y utang nito? Bayroon na, pagidindinhin, unsa man kay? Igor dyan kong ningon, matuman Lord, tudlui lang kong unsay buhaton. Ningon siya, baligya grapple ticket. Baligya lagslat. Unya ang mupalit, malangit. Ano? Simple kayo. Yaw, tingnan sa kus Ginoo nga, suportahin ang mga batanon ha, kaya mag-Paris Youth Day sila. Pilam sa budget sa daan na Lord, kanila ba mga batanon 40 ra ba ni silang
kusuga mo gasto kwarta. Mga 700,000 na. Sige, sugot na yun, baligya ng slot. Human na yung PYD. Nya karon tao na nato ang ato mga gikinahanglan diri, hinay-hinay na, di ba? Pakpakan nato ang Ginoo og ang tanan na nagpagamit sa Ginoo. Ang pangutana karon kamo, unsa may sugo sa Ginoo ninyo rong adlaw? Pagpalit mo og slot o raffle ticket. Kaya nga tong slot nga nahalin 4,728 o i-convert ni into cash mga 472,000. Ang ato rong nagastos PYD 700,000. Sure ta. Pero napamay mga bayro no, pa man na makuan. Pwede pa man karong simanaha. So karong adlaw huyguin ninyo palit og slot. Usa lang. Og nakapalit na mo, pun-e. Og wa pa mo kapalit, dobliha. Ana. Saman, okay mo dili. Tulo ra kabok ang nitubag. Kamo mo bandiya, unsa man mo, okay mo dili. Ako na, daghan-daghan na. Unya, unsa may resulta na og ato nang buhaton. Mabayra na to tanan dito nga bayrononon pa karon. Unya, padayon gyapon tagpalit og slot kay para nasad sa atong pista sa segunda patron og sa Camino Festival. 3 million na gyud nadtos 4 million ang atong gasto ani. Gastohonon. Nya napatay slot nga 35,272 nga nahibilin. Paigo pa kayo ni. Di ba? Palita lang ginitanan. Tagsa lang ka slot kada adlaw. Kada adlaw, kada semana, inig ka Oktubre ani, hurot na niya. Kaya din hilas Compostela, sobra man ta din 40,000 ka mga lumulupyo sa atong parokya. Kung mupalit nagtagsa ka slot kada semana, hangtod Oktubre, pila ka kaslat ang atong mahalin. Sa dinhi pa lang, nya napatay online parishioners, pila na ni kabuk ako rong subscribers sa akong YouTube channel, 99,000. I-appeal ta na lang mo ana. Kay usa sa mos nag-subscribe. May nosi nag mga 40,000. Di na 200. Di mo ka mo minus. 59. Mga 250. Mupalit nag-slot. Kuha mo ni atong slot Pero nganong di man dayon mahurot kay wa pata mo sugot sa sugo sa Ginoo. Nalimot ta nga inig sugo og Ginoo palit og slot 100 times niya ipilo-piloon ang imong grasya. Ang iyang kinahanglan ang pagsugot. Ang pagsugot. Nya raffle ticket 200. Kinahanglan tag mga 190 ka tickets. Unta, 190,000 hangtod nas December 8 para matuman ato mga projects din Kaya dili. Awa na, so good naghina yung ting. Ako, lipay kay ko, kay naay atong mga kaigsuunan karon na ning volunteer gid sila. Kay ako karon, isip inyong parish priest, sige na sa kugda sa akong ikubag. Nga na ay mga raffle ticket sa sulod. Mura jud kog kanang nanuroy isda bang isda. Sag-asa ko magmisa. Adto akong tagaan na ay niimbita nako tus MIPSA karon karong September 25 ba to. Awa na ako nang giingnan. Muanha ko dia basta palit mo raffle ticket raffle ticket. Tagae lang mi diri pa og mga 5 ka stabs. Ako ding ipadadaan. Abot ka mahalin makato sige return to. Mo na kisa imbita na. Nya dito bisa sa ko dito sa Inayawan. Pista man nila karon kuan Inayawan Chapel. Magpista man sila karon San Agustin. Dito sa ko ako sang gibaligyaan palit sila mga 77 ka tickets pag humas misa.
Yan ako, di pa may daghan diring staff sa. Ibilin lang ng upat pa dir, kay amo na diring itiwas og baligya. Basin, wag na baligya taron. Kamudan taga inayawan, bantay di na mahurota. Unsa na sa tuya akong sunod assignment, naapasad ko ikuan, kana ganing adto sa asa man tong sunod nato, Alcoy man siguro to. O nay Alcoy di ay karong sa tong pitsahan. Mabasta kamong taga Alcoy dia. Imbitar ninyong pare nako kay nobina mas ninyo. Pag anda mo daan og raffle ticket payment ha. 200 naman na. Nya ngano nga ako maning gituyo ingon ani kay ang simbahan usara. Nya bisag asa ta mo tabang ang atong gitabangan ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga dili malumpag sa kamatayon o sa impyerno. Kinsa may makalumpag o kinsa may malumpag ang mga membro sa simbahan nga mo entertain sa yawa. Mo na gamita gyud ang tanan nga naa nimo ihatag na padong sa simbahan sumala sa gustos Ginoo. Kinsang mga asawaha dinhi nasugod karon din agyod magyaw-yaw sa inyong bana. Taas ang kamot. Mga masinupakon giden. Ihatag ang inyong gugma sama nga si Kristo nihatag sa iyang gugma. Mausad ang mga bana, mausad ang mga asawa. Kaya di na nato buhaton, mga pildi tasyawa. Ang simbahan, dili malumpag. Kay nakapasar naman si San Pedro, nakapasar naman sila San Roque, na naman si Kristo, nakabuntog na masyawa. Ang simbahan, din na ni malumpag. Pero ang mga membro sa simbahan mo na'y gustong kuwao siyawa. Hilingay mong tupad. Ning na kuhaunon ka siyawa. Nakuhaunon ka siyawa. Sa ato rong mga politicians, kinsa na may nakuha siyawa ka, Marcos group, Duterte's group. All of the above. Kanang mga tao nga agap kaig kwarta, ang ilar yung kaugalingon mo una-huna ang gahom gusto ginilang kuptan mao na nay mga giyawaan. Kanang mga tao nga anda mo antos, mo alagad, musugot lag daog-daogon ug ato ng mga leaders kana sila maoy naay Ginoo. Mga igsuon dinis atong parokya unsa may tan-aw ninyo nato, giyawaan ta o giginhuan? Giginhuan. Makitaan man nimo kay mag-anam magka-improve ang atong palibot, pero mag-anam gani ka guba kana sa yawa na. Unsa may atong kahimtang karon sa atong nasod, nag-anam og kanindot, nag-anam og kaguba. Baha palandaan, perti daghanang nangagubang balay mga sakyanan. Hasta pa kinabuhi, baha pa lang na. Nya, sa budget na to sa education, trilyon-trilyon sa gyapon. Daghang mga nangaguba ro mga eskwelahan, wa maayo. Daghan sa tukuronon, wa matukod. Guba sa dangatong educational system. Siya na ang graduate og college, di lang yapon ka maog mathematics. Abot na lag high school, di lang yapon ka maong mubasa according to the standard. Luoy kayo na magani graduate og college, pabasahon na to diri. Di ko ka mubasa. Uy, ni graduate ka college, di ka mubasa? Unsa man na English, Cebuano. Cebuano, di ko ka mao. Lamin tamparoso ni mo. Ga istorya tag Cebuano, di ka maong basag Cebuano. Ala sige, English. Di lang yapon ka maong mo pronounce. Shepherd. Ang God, Gad. Gad man na mong God man na siya. Kay lagi guba atong educational kuan in town. Tungod wa na atiman na kay gipangawat nas mga yawanon, wa maminaw sa Ginoo mo na careful
ang simbahan ni nakabuntog na sa sala o sa yawa, muna musud kita simbahan, mununot kita unsay gusto sa simbahan, bisag unsay kalihukan sa simbahan, mununota kay niya dinhi ang kaluwasan, kay nakabuntog na ang simbahan. Ang problema lagtua kas gawa sa simbahan, kay dili ka mo apil, adto ka dito patyon si yawa sa gawas. Mura batag ang simbahan murag himungaan, nagatabon sa iyang pako, sa iyang mga piso. Ang piso nga mulakaw, yung maglakaw-lakaw to, matukob gina siya sa bitin. Sige, manindog na ta katong membro simbahan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos samahan, makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, lansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahon sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Pedro gipili sa Dios tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Amahan. Busa kita usab nga nagsunod sa maong simbahan, malaumon nga moingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan mutubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuuhong pag-alagad sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon ug hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamungot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-anto sa trahedya sa hinalaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay og walay tagtungod, nga muhipos kanila makadangat sa langitnong puloy-anan,
Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Dios nga walay kinutuban, ang imong gugma o gahom, imong gibubo nganhi sa imong simbahan. Busa, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo, uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer. Fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kabiniya gikan sa kamatayon nga dayon og sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang wa nay naghandom kanila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa, labi na gyud ang among mga masakiton nga mga igsuon nga nagsimba karon nining maong misa ang naa sa mga ospital ug sa mga panimalay. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Alleluia.
maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala dala ko ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o agaka ang maamong mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok ra ni dinhi nato kun ato gyung sundon ang iyang mga sugo ug dili na ta magsigig question. Di ta mosalig sa atong kapasidad, mosalig ta sa grasya sa Ginoo. Atong tawagon ang atong mga children. Ari na mo diri sa tubangan, kamong nanimba karog sayo para sa inyong blessing. Atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon ining misa, ang atong pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, mga luwa, labo piring assistants, usherates, o ang atong mga sacristans, ang parish personnel, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, ang ato sang choir, ang Couples for Christ choir, o ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Ray o Mrs. Telma Valencia and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato na karong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children.
Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo, kang Hesus nga among manunubos, gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Anak ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayo kami sa among mga sala. Maingon nga pasayo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children, salamat sa pagsimba. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Okay. Balik-balik pohon. Ato sang pasalamatan ang mga nagpadayon sa pag-support nato financially. Ang atong financial support sa parokya, upat ni siya ka klase. Una, kining atong slot nga KPSBP or Kauswagan o Panalipod ni Santiago o ni Berhin sa Pilar. 100 pesos per slot. Para ni sa ato, manamang PYD, kung napatay bayron nun gamay, padong ningadto sa atong segunda patron nga pista o Camino Festival. Ang atong halin, 4,728 napay 35,272 kaslots available. Tagsa lang kaslat kada semana, mahurot dayon ni. Unya, ang ato sang raffle tickets, katong Listen, Unite, and Build na raffle tickets na to, ang atong halin, 2,533 na ka raffle tickets, niya atong padayonon ang pagpamaligya o pagpamalit niini. Unsaon man pagpalit, aning mga slots o raffle tickets, una, natay na maligya ron nga mga dihas gawas o sa atong opisina. Nga doon na siya namaligya katong akong giingon ganiha dito sa chapel sa Inayawan, San Agustin ay namaligya dito, nasa atong MIPSA nga atong kuananan, misahanan pa, nasa namaligya na karon, naasad sa City Health, nasa namaligya dito, nga ang ako sang COVID-G nga mga kaning grupo diha sa San Vicente Liloan, namaligya pod sila, na sa pipila ka mga parokya. Mao na nya sunod sad adto sa kumamaligya sa Alcoy man tingito sunod na akong misahanan. Karon ding sakto gid ay sa Alcoy karong August 25 alas 5 sa hapon. So taga Alcoy, pag-andam na mo sa inyong para sa hindi gay mo palit, labi na gyud mo magpa-picture, kana magpa-picture, dako kay mong silot sa Ginoo yung pa-picture, di mong palit raffle ticket. Di bitaw sobra naman sa niya.
Pero wala ko'y giila karon bisan ganig mumisa kog patay, baligya gyapon ko raffle ticket. Dito sementeryo, baligya gyapon raffle ticket. Ako, okay mo day kayo. Halinan mangyapon. Ang wa pa nako baligyay kanang hilog sa masakiton, ambot kag akong baligyaan. Ana bang hinga-hinga na ba? Ingon pag mo palit raffle ticket ha. Sa kay batio no. Unya ang ikatulo nga paagi ang pag-support sa atong Columbari. Nagtukod man tag Columbari dito San Vicente, Liloan. Niya sa amo ning cooperative, dako kay ni gikatabang sa simbahan. So karon pre-selling pa man mas maayog mamalit mo karon for personal use ba ninyo sa inyong pamilya kay maka-accommodate man ni siya og 6 ka earns ang kada unit or 3 ka bukog kung puro bukog unya kung kombinasyon 2 ka bukog og 3 ka earns nya sa may buhaton tawag lang mo or contact mo sa ato karong mga admin staff kaning niya sa atong screen atong ibutang no wa pa man di ay ana sa screen admin staff nato unya mudaon ra mo anag 5,000 nya kon inyo nang installment maximum 5 years without interest charge karon na pre-selling pa nya mo increase ning mga amount ani kon mosugod na tag trabaho nya mahuman na gyud dako-dako na ginag-increase so kung gusto san mo mag business gamay pamalit lang mo karog units nya ibaligya lang sa nya inigkahuman na aron do na sad moy profit ug di san mo gustong profit support lang gid sa simbahan haron na maayo so kamong naas online parishioners tagaliluan ug dili tagaliluan or dinhi sa Silinganan Konsolasyon Compostela may nakaay na usa ni kadakong building 6-story building nya naay elevator 2 ka buok dapat ginay roof deck functional roof deck na pagini sa parking area so first come first serve kay mga 20,000 ra ni ka units ang available salamat kayo ha nya ang kaupat nga paaging makasuporta sa simbahan mao ang pag sige og support sa atong social media platforms kaning atong YouTube channel Padresiano Ubod sige na ba mo view like og share ani mingaw man view like share unya subscribe kay mo na atong pamaagi pag share sa gospel og maka-income sa tagamay ana nya tanawa lang ning number of subscribers 299,000 unya ang ato sang Facebook page ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela di adete gamayng husay sa ato karon so far as of yesterday ang atong slot 472,000 ang equivalent sa amount nya ang ato ding nagasto na sa PYD as of yesterday ang boto ba kay napuno ani karon 626,000 kapin so napatay negative nga 153,000 kapin so muna palit pagid ta og slots manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.